Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa itong panaguban-uban sa programang Isyu sa Mas. Andalo sa mga igalang Lunes, o kapit sa 11 na. Ning bulan sa Agosto 2025. Kamusta magasuki na tos kanina? Ito magasuking tigpadubay. Sa gyapon kami na ginaot nga nakamos may panglawas kapiskay kadasig sa kinabuhi. Samtang mo sagupa na sab ang ato ang nasod og tulo kuno kabagyo mga higala ning bulan sa Agosto. Di gyud ta maibot-ibot aning isyu mga higala sa nasurambaw nga budget alang sa mga flood control project. Ay ang bagyo mga higala daghan pa kaayong nakahilira. Kamusta? By the way, nga to ang magkaigsunan Lukop Dakbayan sa Davao. Nagapaminaw ka na to over 90.7 Love Radio. Ato ang mga kasimanwa na nagsubay sa ato ang Facebook page. Good morning. Paki-like and share lang sa ato ang programa or support mo sa inyong mga komento. Asig makatabang na inyong komento sa pagpasabot sa mga issue ngadto sa tuang mga kaigsuonan. Greetings, pwede pod kayo. Inhi lamang sa tuang FB Live June Bersamin Isyu sa Mas. Sa mga newsroom din na nga nagmonitor. Mayong buntag. Suki na gini nato ning mga newsroom nga nagmonitor. Nadungagan pa dyan. Unsay nadungag? Ang ilang mga mobil nagsigipog monitor sa ato. Mayong buntag. Naku, kayo ang akong pasalamat no nga ang inyong newsroom o ang inyong mga mobil din nga nagsigig pangitag kinsay naminaw sa inyuha nagmonitor pod dinhi sa ato ang programa. Salamat kaayo. Alright, itagdo nyo sa 53 minutos mga higala human ang alas 6 sa buntag. Sa way paglangan na to ang mga hisgutanan karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga opisyal sa Department of Public Works and Highways nga gitudlong maoy naa sa likod sa mga palpak nga bilyon-bilyong flood control project i-promote ni Pangulong Bongbong Marcos. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senador Ping Lacson nagbahag nga kaltasan ang pundo sa MMDA kung madayon ang private company nga mutabang sa problema sa baha sa kahadlok nga kawaton lang ang manghinubrang pondo. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Congressman Toby Tiangco dudas panawagan ni PBBM nga investigasyon sa mga palpak nga proyekto sa gobyerno sanglit ang magpasiog na maoy nag-unang mga sospek nga kurap o kawatan. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Sa laing bahin pro-impeachment batok ni Vice President Inday Sara Duterte, wa pa mawad-ig paglaom nga mamilagruhan ang ilahang motion for reconsideration sa Supreme Court.
Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang away ni kani Senador Antonio Trillanes o Congresswoman Leila de Lima, posibleng makaapekto sa kamada sa mga Pinklawan o Giluhan. BBM o Speaker Romualdez sa survey misutoy. Samtang Senado Escudero VP Inday Sara bagsak sa Okta Research nga gipagawas bag-uhay lamang. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang uwag ni DOJ Secretary Boying Rimulya nga mamahimong sunod nga ombudsman nagtulo-tulo na luyo sa conflict of interest nga giatuba. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Tana uguban pa, may magalangkob sa tuag nga panagkuyog. Dini sa programang Isyu sa Masa. Akong sublion na adlaw mga higala na usab nga Lunes. Pitsa 11 na ning bulan sa Agosto 2025. Saway paglangan, ambak gidayon kita mga higala dinhi sa mga hisgutanan nga maoy nagunang tahas nato. Kada buntag Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes dinhi lamang sa 90.7 Love Radio. Onsay latest alangad to sa mga marites. Samtang nakatulog na hinanok unsay nahitabo. Samtang nag-enjoy sa weekend unsay nahitabo. Una si Vice Ganda na kontrobersyal na pod tungod sa iyahang mga pasiaw nga nagduhig og naghatag og dili maayong imaheng mga higala sa kanhi Pangulo Rodrigo Roa Duterte og gikasuko pag-ayo sa iyahang mga supporters. Ang mga supporters nagsulti nga posible daw nga tanggalan si Vice Ganda og mga endorsement sa mga kumpanya ang diin ang mga produkto siya ang endorser. Ayan, samtang sa version sa ato ang mga konsihal, ideklara na po nga persona non grata. Ako mo'y inyuhang pangutan-o ni ini. Kana man mga komedyan, masahay, masubra. Okay, kana sigurong tanaw nila, uga na kaayo ang ilang mga komedya, di na mahalin, di na mo katawa mga higala, bisag mungislo ang mga tao, munang mangita sila glaing komedya. Wa huna-huna ang mga bay, nga ni traverse na sa kanang giingon nato mga kaigsuunang boundary. Boundary ba? Nanubra na sa boundary ba? So, ang purpose lang, dili man to kana mga higalang siraan sa mga Tagalog pa si Digong siguro or ang iyahang kanhi administrasyon or ang mga Duterte. Pero kanang masipyat mga higala kay grabing paningkamot aron nga mamahimong katawa-tawa ang iyahang programa, mamahimo mga higalang mo diferensya sa iyahang mga salida, iyahang mga show, muna nga masahay, manghinubra mga higala, nagtrespass na, kung unsa ang tama o unsa ang gialaw. Pero sa ako ang tanaw, wala may mga kanabang political distraction or ingno natog assassination nga intention ni si Vice Ganda against sa mga Duterte. Naalay mga kanang ingno nato og sayop kay mo lagi na kanang mga komedyan kini manggong mga pagka-komedyan dili manggod ni passport pod nga mo kuanta mulampas ta sa boundary. Mo gyud nay kasagaran mga higalang weakness sa mga komedyan kanang mga nagjoke-joke makakuan gyud lampas gyud sa kining boundary mga higala. And I think ang kining giingon nga persona non grata murag dili siya haom mga kaigsuunan, Kung pugson gyud na
sa pipila ka mga konsehal ng persona non grata, nalisang ko nga maakyos sinuon ang mga konsehal nga muhimo sa ingon, no? Nga maakyos nga kanang magpasip-sip lang sa mga Duterte. Ngano? Because dili kaayo bugat mga higala ang rason. And I think dili siya mga higala premeditated or politically inspired by those politicians nga against mga higala sa mga Duterte. Mura po kung nagkanang uban gihapon diha nga mga komedyan, masahay kung ano ba kanang manghinubra na. Kay ang intensyon lang yun kanunay nga makahatag og joke, no? Makapakatawa. Pero nang hinubra na. Di ba? So siguro, a sort of reminder lang. Pero kanang mga persona non grata, di na paisponsoran, tanggalon ang mga endorsement, burag para sa ko, it's too much po. Siguro a sort of open letter for him to rectify his error mga kaigsuunan. To remind him nga nasubraan na ang iyahang joke o dili na katawa-tawa kay naanay mga nasakitan. Because ang kaning joke ay kaning magong politics mga higala, this is a serious topic. Serious topic ni kanunay because it involves the limbs, life, liberty of the Filipino people. So, dili siya pwede i-integrate nato din sa mga joke-joke. Kung ma-integrate man or di na gyud nato kapugngan atong ma-integrate kay naatay ginaapas nga joke nga gusto gyud nato pagkataon ang atoang mga viewers, ang atoang mga visitors. O sabay tawag na to ana. Mao nay pinaka-critical nga part sa kini mga higalang stand-up comedian nga dapat iyahag yung maplastar nga dili gyud siya mulampas. Pero again, kanang mga gitawag nato og kanang persona non grata, tanggalan og mga endorsement, siguro it's too much. Open letter is enough, no? Pero kung di gyud siya o iyahang awayon hinuon ang open letter, no? Nga mag-advise sa iyaha nga i-rectify ng iyahang mga ana, he has to behave, no? Like a true stand-up comedian. Dili mga kaigsuunan makasakit ngadto sa uban, especially sa mga milyon-milyon nga mga sympathizers ni Tatay Digong. Kana siguro, no? Kay masulti na nato nga kato iyahang istorya that was really premeditated. And once it is premeditated, magduda na ta nga naay politiko nga nagpaluyo, nagsugo o naggamit sa iyaha aron dauton ang reputasyon, no, ni Tatay Digong. But karon wala pa man, di pa man nato makita. Mo gyud ang niingon ko nga it's too early and too harsh, no? O ideklara nato siya persona non grata because again, he is a comedian. Kanang boundary mga higala sa pag-joke-joke, importante na siya kaayo sa mga comedian. Yo pareha ni Senador Tito Soto, nga kanunay naalang gyud siya sa boundary. Munang ang iyahang mga joke masahay pod lagi uga na. Naara sa boundary. Lami man gyud nang mulampas-lampas og boundary, di ba? Labi na kanang mga green jokes, no? Mulampas-lampas gani og kanang boundary gamay. Medyo gilok pero dili gay mulampas mga higala sa boundary. Why ayo? Di ka malingaw. Mura ra po gunag sa inyong mga asawa din ha? Mo request gyud sa mga bana o kanang lampas sa boundary. Maura to. Work extra mile ba, my love? Work extra mile, my love, ang request ni Mrs. Eh kung tama-tamaon lang ni Mister, magduda man si Mrs. Moingo man dayon nga. Nganong wala man na nimo gihurot, naakay gitagan ang lain ana no. Ana naman si Mrs. So ikaw nga ba na work extra mile? Basta mo request na gani si Mrs. work extra mile.
Kaya naa din ha ang lamian ng extra mile. Mao po ng mga stand-up comedian. Maningkamot yun ba? Hangtod nga mo traverse na mga higala of what is di man siya ingog allowed but acceptable mga kaigsuonan for an ordinary people. So mao na siya ang problema. Maestro kanang mga kuan kanang sana gitawag nila mga higala ipadeklara nga persona non grata unya patanggalan og mga endorsement siguro para sa kuha it's too much no. Kana lang kuan open letter asking him to rectify his mga comedy niya nga dili nakatawa-tawa. Alright. Doon na mga higala na 6 minutos sa nakalabay human ang alas 7 sa bunta. Di ay nindot nga balita mga higala. Ang mga notadong opisyalis sa Department of Public Works and Highways. Nagkuto-kuto naman po ning ako ang signal. Ngano naman po ni. Mura naman po na ay gipritong pirit din ha si Chief siguro. Si Chief Lansky din ha. Murag na gipritong pirit. Now, kini mga higalang issue aning corruption. Nauting kay ni human sa gitawag nato og State of the Nation Address konsona mga kaigsuonan ni Pangulong Bongbong Marcos. Kay didto na mention iya man pong giadmiter nga naagoy mga kapalpakan, dili lang mga kapalpakan, palpak yun tanan, no? Nga mga proyekto mga higala nga gipasiugdahan sa DPWH. Karon mitaas ang kilay mga higala. Mitaas ang kilay sa daghan nga mga Pilipino tungod kay ang mga opisyal sa DPWH nga questionable ang trabaho mga higala gipang promote hinuon sa ato ang presidente. Gipang promote mao ni ang mga responsable sa 1.2 billion pesos mga higala nga Kabagan Santa Maria Bridge sa Isabela nga nakolaps. Kahuman, matod pa ni Senador Jinggoy, gi-repair na 400 million na pod ang gigasto. Hugmak gihapon. Nako po. Mao ni sila Loretta Malaluan na promote gikan sa pagka-direktor sa Region 2 paingon pagka-assistant secretary sa Luzon. Nako po. Si Mary Bueno na promote gikan sa Region 2 director paingon assistant secretary for Visayas in Mindanao. Apilan na po. Eugenio Pipo da Jr. na promote assistant secretary paingog undersecretary. Ador Canlas na promote paingon sa undersecretary o undersecretary para sa technical services o kini si Maria Catalina Cabral undersecretary for planning mga kaigsuonan sa DPWH. So ang qualification na di ay karon para ma-promote ka kinahanglan do na kay record nga kapalpakan sa gobyerno. Murag mauna siguro. Karon taon-taon. Kay salsalon tani mga higala. Okay, dako kaayo ni siya nga issue. Labi na ni ining pag-volunteer karon ni Miss Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793.
Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa samtang 13 minutos na ni Kalabay. Human ang alas 7 sa buntag. Now, kaning issue mga higala sa Department of Public Works and Highways. Very ironic, no, tungod kay ang kini mga higalang mga public official duly identified nga mao mga higalay responsable niini nga palpak, no, nga gitawag nato mga higalag project at tulay. 1.2 billion ang kantidad mga kaigsuunan. Naapay pa-repair nga 400 million nga nahugmak. Na-promote hinuon. Na-promote hinuon. So, usay huna-huna aning mga Pilipino. Sa ato ang mga higalang Pangulo, usay yung huna-huna. Wala na ba tay lain din ha mga higala nga mga tao nga pwede makahulit ani nga mga palpak nato nga mga public officials? Nganong lisod man ilisdan ni sila, no? Inay tanggalon, kasuhan, tungod mga higala sa kapalpakan ani nga proyekto, dako kayog involved nga amount, kwarta sa mga tao, gi-promote hinuon mga higala sa presidente. Ngano man? Ingon ani ni siya, maglisod og tanggal siguro ang presidente. Kay well-established na mga higala ang linyada nila. Kung sabot pasabot nato ng well-established na ang ilahang linyada. Kana manggong mga opisyala na. Naana na yung mga linyada pag abot sa kanang kwarta. Kinsay na ay bahin din na. Kabaw na sila kinsay hatagan mga higala. Kaya kung mag-hire na po bago ang presidente, seminaro na po sa presidente, seminaro na po sa first lady nga ingon anion nimo haron di ta mga sunog. Di ba? Seminaro na po sa liderato des kongreso nga ingon anion nimo pag plastar ng proyekto kay dako ra ba kay nag-amount para di ta mga sunog. Kani kang kuan kani amo ni kang kuan, pila ka porsyento kang kuan. Ana man na. Mo nang di na sila gusto mga higala nga ilisdan inay i-promote tagaan pagdako o mas dako mga higala nga gahom para mas kampante ang mga panuhak nga mga nangayog bahin anang pundo sa proyekto sa gobyerno. Mao na, ikaw karon be, first lady ka, halimbawa, na akay talay nga ginadawat anang mga infra. First lady, naitao des first lady. Karon ubutangan na ron muglain. Ug ang lain nga mapuli na, di kasabot dayon. Dili dayon ka catch up sa sistema paunsa itunol ang bahin aning mga kuan. Kurap.
Di ba? So, basin nun niya madisgrasya mga bulabog. Labi na karong panahon na nga very high ang kining political issue sa ato ang nasod. Daghan kayong mata nga magsilig-silip ang mga proyekto involving billions of pesos. So basig masilipan. Mao na ang ato ang ibutang diha kana na lang sila. Kay hawd na kaayo na gawas niya na ang loyalty pod nila naa na sa ato ug ato narong tanggalo basig mo variable pa na. Ha? Mga sunog ta ang trabaho Mao nang di gyud matanggal-tanggal inay nga tanggalon girewardan pahinuon mga higala sa atong presidente og promosyon. Mao na din ang katawa-tawa. Imbis nga imbestigahon tungod sa mga palpak nga proyekto mga higala, gipromote na hinuon sa ato ang presidente. Asaron din ang hustisya sa kwarta sa mga Pilipino nga nawaldas lang mga higala tungod aning ilahang way klaro nga trabaho. Di ba? Unya, usban nga iyaha daw ipaimbestiga matod pa sa Pangulo sa iyang State of the Nation address kining nesgutang kapalpakan. Kinsa may mo imbestiga? Ang mo imbestiga mga higala ang mga suspect rapod nga mga kawatan. Unyan taon-taon, ha? Kay ato ani mga higalang klaruhon ning istoryahan ni. Pwede ba ang suspect maoy mag-imbestiga mga higala? Di ba? Bisan sa ordinaryo nga set up dinha sa ato ang kwerpos kapulisan. Pwede ba nga ang mag-imbestiga ang dinakpang kawatan kung kinsa ang nangawat? Pwede ba na siya? Naunsa naman ng gobernuha mga kaigsunan Taon-taon ato ni balikan human lamang pipila ka mga pahinomdom. Yari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love. Balik na may gala din sa tapanagkuyog sa programang Issue sa Masa. By the way, ikalima na katuig na to kagapong adlaw sa to ang programang Issue sa Masa. 5 pod ka bulan nata dinhi sa 90.7 Love Radio. Unya tugtis ako ninyo nga i-greet nga to ang mga pasiunang bisita dinhi sa to ang programa sila Juvenal Burjos, Stephen Rodriguez, giyahang mga kaubanan din nga naminaw si Kuya John Cordova, salamat din na kuya, and then si Nitz Mion Tanusay, good morning, si kanhi Konsehal Edgar Ramos Ibuyan, si April Jean Munato, good morning din ha. Mamo Barcelona, nagsaling na ni ron kay kusog na kayang iyahang radyo, bag-o pagyod, nanimaho pang brand new. Good morning din na mamo. Onya, kining uban, ato ani mga higala onyang dalikyatan kay naa sila mga ginapasupot pod nga mga concern mga kaigsuunan
niining ato ang mga hisgutanan dinhi sa programa nga Issue sa Masa. Arnold Bogas, by the way, good morning din ha, no? Sa may Matina Crossing. Vilma Gonzaga Aviles, may buntag na minaw. Aper Piedad Bato Turil. Elsa Kiotso na minaw. Jeffrey Ogrichel de la Cruz. Noel Resentes, may buntag. Si Joey Moderno Juarez, may buntag, no? Si Lalay, kanang Lalay Salon din ha, mga higalas, may puan, galanog-lanog. Iskandaloso na kaayog bulyong, parting kusuga mga higala. Si Tating Uruyan po, diya sa may puan, o si Ma'am Bing Tan. Good morning din. Alright. Kaning uban, unya na lang po ni, kidaghan kaayo. Atong balikan ng istorya mga higala, aning na-promote, nga daghan kaayo ga kapalpakan. Now, ang katawanan, matod pa ni Congressman Tubi Tiangco, nituo na unta siya sa presidente nga imbestigahon ni mga palpak mga higala nga proyekto. Ang problema, ang mag-imbestiga mga higala, ang Kongreso, nga maoy number 1 suspect nga kawatan mga higala sa pundo sa gobyerno. Mo na ingon si Tubi Tiangco matay, wa gihapon nay kapaing na ng istoryahan, ha? Kaya ang mag-imbestiga mga higala, ang Kongreso sa pagpanguna ni Tambaloslos. Si Tambaloslos may number 1 suspect, uban sa iyang right hand nga si Saldico. Unya mao na hinuunroy mo imbestiga unsa may mapaabot mga higalang resulta ana sa mga Pilipino. Conflict of interest. Dili lang lack of independence mga higala, wala yung independence nga man, beholding man sila sa ilahang kaugalingong interest. Ato ning tinudon, mura taaning nagharakiri. Mura taaning naghikog, buana na mga higala ng grupo sa mga tambaloslos din sa Kongreso. Ato aning tinudon ni, mura tagharakiri ni, sinampangkungon ta na lang ni. Kanang investigasyon in compliance lang atong himuon. Ana na mga higalay may tabo. So walay mapaabot again, ang mga Pilipino, no? Kung kanang mga tawana maura gihapoy mag-imbestiga aning dako kaayong iskandalo sa pundo mga kaigsuunan sa gobyerno nga nawala. Nawala. Naapil mga higalas baha. Ang pondo sa flood control project ubos sa administrasyong Bongbong Marcos na anod apils baha. Naakay na anod. Basig to ara tumiungot ba higalas sa mga higalas sa bulsas mga panuha. O kirag na anod. Ang problema naara dias bulsas mga panuha. Kay perti na rabang datuan, labi na Saldico, sos ginoo ko. Multi-company, mga panag-iyahan na ni, multi-company. So, kanang giingon, sa SONA, sa ato ang Pangulo, di na lang dapat maglaom ang mga Pilipino, ana. Salig lang mo, ayaw laglaom. Salig lang mo, ayaw na mo glaom-laom, ana. Kay wa yun na'y kapaingnan. Kay ang iyahang gisugo sa pag-imbestiga ang mga congressman nga number 1 suspect. Tama na. Wa gihapon na tudasan ng investigasyonan. Gigamit na ng istorya nga imbestigahan pang SONA lang to mga higala. Para lang ingnon, para lang mupalakpak ang mga kurahong dagko. Mupalakpak ang mga tao kay naa siya himuon. Pero ang tinuod, di mangyud na mahitabo. Kauban ra na sa iyang gisaad nga bugas nga tag 20 pesos ang matag kilo. Hangtod karon ni puti na lang ang uwak. Puti na lang, muputi na lang, ang uwak. Di mahitabo. Inherently impossible mga kaigsunan to happen. So kamo karon, kita karon, nagahuna-huna mga higalag, matagaan pa ka naghustisya ng ato ang kwarta. Nga giwaldas anang mga panuwag kung wala na. Gani, si Senador Panfilo Lacson, nidagan man
ubo sa banner mga higala sa administrasyon pagka senador na itong milabayang eleksyon og midaog. Oh? Tungod sa blessing sa Ginoo. Kung dili man blessing mga higala ni George Garcia. So, ang kang mamakinog kang Kiko, a blessing yun na ni George Garcia, di na blessing sa Ginoo. Limang kagwa, gyud ka kuan sa survey, kauman ni gawas ka, naapag gyud ka din na misulod sa top 10 pastilan. Unsa nang hitabo ana, di ba? So blessing na ni George Garcia. Di na blessing sa Ginoo mga higala o sa katawhang Pilipino. Now, matod pa ni Ping Lacson, kung madayon si Mr. Ang, sa San Miguel ba? Madayon si Mr. Ang sa iyahang gitanyag nga mutabang sa pagsulbad sa problema sa baha sa ato ang nasod, ilabi na dito mga higala sa kauluhan. Ingon pa si Ping Lacson, kaltasan niya ang pundo budget para sa MMDA. Kung pila ang nagasto ni Ang, maupod ang iyaha mga higalang kaltason. Si Ang gamay ramang yun magasto. One, because di man na iyang trabaho. Second, wala may corruption siyang trabaho kay siya man mismo mo ay magpatuman. Private capacity. Mo ay magpatuman. So gamay ra gyud na ang gasto. Di man na pariha may gala sa gobyerno nga bloated permi ang budget. Padakon permi ang budget nga dapat 1 million himuog 10 million mga higala sa mga panuhan. Kaya kung iuntop-untop, man mga higalay mabulsa, di ba? So, ang kanang ang gamay ra gyud na og mo na isundo ni Lacson, gamay ra gyud makalta sa budget sa MMDA. Gituyo ni mga higala sa pagluwat o pamahayag ni Lacson aron kuno wala na mga higalay makawkaw ang mga kawatan diha sa gobyerno. With that, si Lacson kumbinsido mga higala nga naagyo di ay daghang kawatan din sa gobyerno. Karon paimbestigahan sa presidente ang gamito mo imbestigar, ang mag-imbestigar mga higala aning kinawatay sa pundo, kapalpakan sa mga proyekto, ang mga suspect gihapon. Suspect gihapon, di ba? Manong Paul Concoberta, good morning dia. Ricaw Mings, mayong buntag. Tati Saldua Rodrigo, good morning. Bobby Narbay, maayong buntag ninyong tanan din. So, kamo sa inyohang tanaw, naaba sa saktong pangisip ang atong Pangulo sa dihang iyahan ng giplano mga higalang investigasyon, kahuman ang iyahang himuon nga mag-imbestigar, iyahang sangunan nga mag-imbestigar, kadto ra pong mga number 1 suspect mga higalas krimen. Murag labo ka din labo. Labo kay na may tabo mga higala. But anyway, atong paminawon, kung unsay mamahimo mga higalang lintunganay aning tanan. Naapag yun ni kapaing na ning investigasyon na ni. Pero karon pa lang daan, istoryahan tanan mo nga wala gihapon ni. Kay ang pamahayag sa Pangulo was only intended para lang sa iyang congressman are Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer
and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Nga imbestigaw, dapat mag-hire ta og independent investigator. Dili nang ang suspect na pod mao'y magpasiugda sa investigasyon. Asa mang hustisya din na, Sige lang, ato ni mga higalang monitoron ning ilahang investigasyon. Naabag yun ni resulta. Basig mahuman na lang ang terminus presidente, wa pa ni resulta mga higala. O niya, nagsigig allocate gihapon, pastilan. Alright, no? Direta, agino tagamay na pod ni ining mga kining istorya sa mga istorya aning pro-impeachment kay wa pagyud sila mga higala nahut di og paglaom. Grabe gyud kayo fighting spirit mga kaigsunan, no? Grabe fighting spirit. Matod pa nila basig milagruhan pa ta. No, mamilagruhan pa ta anang motion for reconsideration. Pero kung ang mga religious advocates mao imong pangutan-on, wala na'y milagro karong panahon na sa kalibutan. Human mikayab si Jesucristo paingon ngadto sa langit ug naglingkod sa tuong bahin sa iyang amahan, wala na'y milagro sa kalibutan karon. Ang milagro nga ato ang masinatian din hindi na daw na iyas Ginoo, iya na mga higala sa yawa. So ato mo paningkamot mo ato mo dito pangamoral og taman sa ginhawa sa kining yawa kay ang milagro karon dis kalibutan iya naman daw na sa yawa. Wala na milagro mga higala. Maghuwat na lang daw ta kanus-a mo balik og kunsad ang Ginoo dinhis kalibutan para makasinati ta og laing milagro. Amo ta mo tuo ba mo ana? Gilbert Jess, nakatilaw na gyud Handos Power Coffee. Active naman kayo. Kuya Jerome Muda, good morning. Unsa man ni? Paliw ko timbaya International Ship Captain Glenn Casires. Salamat, no? Sir Jaime Balnig, good morning din ha. Kinsa pa ba ning uban nga nagpag-greet sa tuwa dire? Taw-taw da kay di na ko makuan kay naga attempt mangunta og ambak-ambak ining trabahoan ni. No, si Kagawad Rene Benito Dinas Daliao Toril. Yan. Good morning din ha, no? O sa tanang mga naka-tune in karon sa 90.7 Love Radio. So, kani mga igalang impeachment. Daghang galibog ani. Kay ingon sila. Ingon ang Supreme Court void ab initio or null and void. So, as if walay impeachment nga nahitabo. Pero dili pod kuan na siya kanang constructive statement lang na nga as if walay impeachment nahitabo. Kay kung walay impeachment nga nahitabo, walay prohibition nga himuon aning 1-year bar rule. So, but pasabot kung walay impeachment nga nahitabo, anytime
sukad gipagawas ang order, pwede makafile mga higala og bag-o nga impeachment complaint, maka-initiate og bag-ong impeachment complaint. But that is only a constructive statement, mga bay. Kabalo ka, natay gitawag og language of law. No? Bisag unsa ka ka-bright, walay gifted ani language of law kung dili ka magtuon og balaod. Pasabot, you have to study. Naay uban din ha, no? Magpaatik-atik. Naay uban ng mga pidhak din ng mga media, magpaatik-atik. Nga swito ug maantigo kaayo muhubad anang language of law. Naman go'y language, kining language of law mga higala. Daghani nga imuhang ikonsidera. Alang pag-interpret nimo sa balaod, daghag pamaagi. It could be interpreted verbatim in toto, interpreted on its literal meaning, or interpret it on its spirit. So, diya mag-matter mga higala ang gitawag na tog language of law. Dili tanan maantigo na. Unsa na atong nabasa, wala na magpasabot nga mao dayon na. Especially kung kanang probisyon mga higala is ambiguous. Unsa na ambiguous? Makalilibog. Murag uyab. Nga wa pagyud makadesider kung magpakasal ba gyud sa imuha og dili. Naglibog, ambiguous. In an ambiguous status, taod-taod ato ning balikan mga bay, human lamang pipila ka mga pahinumdum. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Panagkuyog sa programa nga Issue sa masa samtang doon na may galay 42 minutos human ang alas 7 sa buntag. Apasumpay lang mga bay, no? Aning istorya may tungod sa impeachment. Ang dili pagyud gusto tantanan ining mga pro-impeachment mga bay.
ang ingon man god no sa pipila ka mga justices sa Supreme Court like Justice Inting, Justice Marquez nga bisan pa og mag-reconvey or i-revive sa Senado mga higala ang impeachment. Kay ang ingon bisag 5 lang daw kabuk senador pwede daw ma-revive ang impeachment. Ang problema tungod kay naa nay deklarasyon ang Supreme Court nga invalid. So unsay ilahang i-revive dili man bago ang impeachment katumang karaan gyud ang ilahang i-revive. So mag-revive sila og invalid impeachment. Di ba? Mao na gyud ang giingon nako sa ko ang mga post. Oh. Nga gibasura na sa Korte Suprema. Karon gusto ninyo nga patulan sa Senado o sa may pagtuon ninyo sa mga senador. Basurero. Oh? Nga inyong pugson nga patulan pa ng impeachment nga basura naman na. Inyong i-revive. Unsa may inyong i-revive? Kanang null and void nga impeachment. Ang pinakamaayo, maghimo na lang mog bag-o. Hulata ang February 2026. Oh. Siguro sa ilang una-una basig di na gyud ni makakuha og 1/3 votes. Or siguro sa una-una ni tambaluslos daghan na pod kaayo nga congressman ani mangayo sa kuha. Wa na koy pundo niya og di matagaan malain na sila muadto na sila kang Sara. So those are kini mga ingno na to mga igala bag huna-huna no aning mga tigpasiugda og nagpasiugda ani mga higalang impeachment complaint. Kay wala man gyud siya mga higalay kuan, no? Wala man gyud siya legal standing para mo survive siya mga higala or tukion siya sa usa ka kining trial sa kining Senate tribunal ingno tog impeachment tribunal nga pasiugdahan sa kining mga senador. Sa laktod, dapat kalimtanan na, move on na. No? Ingon sila, na may motion for reconsideration. O katupang media mga higala nga, naniguang na lang sige og post. Unom ra hangtod karon unom ra kabuok ang liker. Kay naa pa day motion for reconsideration. Kanang motion for reconsideration ninyo, kung niingon man ang Korte Suprema siyang order nga without prejudice of filing motion for reconsideration, that is only Consuelo Dibobo na lang sa Korte Suprema. Now, tungod sa kadako sa isyu mga higala, dili gusto ang Korte Suprema nga tukon dayon nila. Kay harsh sa pud kaayo. Muna'y ginaingon sa kanta mga higala nga, Killing Me Softly. Killing Me Softly ang gigamit din sa Supreme Court. Para walay ka ng ingno nato mga higala big wave for adverse reaction gikan sa mga gipang-uwagan aning impeachment complaint batok sa Vice Presidente. So, ang gi-apply din Killing Me Softly. Killing me softly with this song. Killing me softly with this song. Killing me softly with this song. Mauna di sweetheart ang gigamit sa Supreme Court. Why? Tungod kinakabalo na ang Supreme Court mga higala sa ilaha mismong desisyon nga wala na naitudasan na ang impeachment. Di ba? Gibutangan pa gani mga kaigsuunan og final and executory. Kaumanay without prejudice of filing motion for reconsideration. Sa ato pa, i-reconsider na kung labihan yun kabugat ang mga ebidensya. Probably newly discovered evidence that may convince the 13 justices of the Supreme Court.
Pero kung wala man lang, ingon pa tong media mga higala nga nagpaatik-atik nga nakabalo sa proseso nga bisag usa ka unit sa procedure mga higala wa gani intaw alamag, no? Pangutana nako, bebe hawad ka man gyud ka. What are those instances that the Supreme Court may change its original decision through motion for reconsideration? Tubag na yan siya. When there is an issue daw mga kaigsunan o facts. Ingon ko, wrong. Wrong di ba? Ma-change lang na. Motion for reconsideration. Kung naadyo kay mga ligon kay ebidensya nga wa maabot na to sa Supreme Court provided wa pod na mga higala mo lapse. Unya ang jurisdiction sa Supreme Court dili din haan ng pag-try ng mga facts o factual issue. Kung na may factual issue, it must be coupled with legal issue. Taud-taud ato ni may galang balikan. Isyu sa masa uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Basic Love Radio. Alright, balik na mga bahay. Dili sa ito panagkuyog sa 90.7 Love Radio. Sa gyapon kamo na minaw sa programang Isyu sa Masa. Uban yung alagad bata-bata June Bersamin. Again, sa mga newsroom din hang naminaw ug mga mobile din hang naminaw sa ato, salamat kaayo. Ilang mga mobile, mobile sa ubang planeta, sige paminaw sa monitor. Salamat yung kaayo. Kay bisag kamo nisalig din sa tong programang Isyu sa Masa. Alright, mao ni kong na-mention kaganiha. Makalilibog man po actually ang desisyon sa Korte Suprema. Ngano? Hingon ang desisyon sa Korte Suprema. Null and void. Napagyudtoy. Null and void ab initio. Gisumpay mga higala. Pagkahuman, napagyudtoy without prejudice of filing motion for reconsideration. Kahuman, naapoy final in executory. Conflicting man kaayo. Amo na akong ginaingon. Basta, language of law, you have to study. Dili na pwede nang maminaw ra kasi mong among congressman. Unya maupo dayoy imuhang i-post dayon. Sus, Ginoo. Very dangerous president kung sundo natin. Very dangerous president. Muna nga, hanang uban din nga mga pidhak nga mga media niya, mag-post-post mga higalang, imuhang basahon, mura pug lawyer. Lawyer mga higala nga, wa gyud makasubject bisag usa na lang ka unit nga criminal o civil procedure. Kay ang iyaha di ay istorya ra di ay gikan sa iyahang amo nga congressman nga maoy iyahang gina-idol. Maoy tigbayad pud sa iyaha magbinulan. Wala gyud mga kaigsuonan. 70 gyud. Why? Tanawa. Moingon man nganong allow man sa Supreme Court na mag-file pag motion for reconsideration na final in executory naman di ay to. Di ba? Void ang determination, void ab initio, void from the very beginning, null and void meaning invalid. It did not attain to a level of validity mga kaigsunan. Wala. Kanya nganong gi-allow man sa Supreme Court ang mag-file og motion for reconsideration. Muna akong giingon. Dinhang dapita mga higala. Dili kaayo istrikto ang Supreme Court tungod kay dako ni nga isyu. Dako ni mga higala nga isyu og dunay apasumpay ni sa hisgutanan sa politika sa nasod. Halos tanang Pilipino na get involved mga higala aning issue nga impeachment, maproman sila og antay, basta appeal sila. So ang Supreme Court nagdahan-dahan
wala dayon mga higala luo ka sa Supreme Court. Kay kung ninyo lang Supreme Court, final and executive, board ab initio, final executory, wala na mga higala mo ingon nga without prejudice of filing motion for reconsideration. Wala na ng motion for reconsideration. Talk on diretso. Basig, makakuha na po sila og adverse reaction. Karon daw nagmahay ang Supreme Court aning trabaho Ingon Supreme Court, may pagituok na lang to, mao mangyapon. Ginabatikos mangyapon ta, adverse reaction mangyapon ang atong nadawat, may pagdiretso na tugtuok. Ang gihimo sa Supreme Court, gihinay-hinay, nagibutangan pa mga higalag sumpay without prejudice of filing a motion for reconsideration. Para maka-file pa sa naapa mo'y window, ayaw sa mo din nagkya-kya, naapa man mo'y chance kay pwede pa mo maka-file og motion for reconsideration bisag final and executory na. Libog ka no? Kay basta final and executory na, wala na mga higalay reconsideration. Only this case. Amo na giingon nato mga higalag, sui generis. One of its kind. Murag atong mga asawa. One of its kind. Di yun pwede diyaan. Kay siya ragyod ang dunay ingon ana. One of its kind. Diba? Ang uyab, one of its kind pod. Grabe. Daghan na kag one of its kind. Di ay. Daghan na kag sui generis diya. Sama na. So, unsay gihimo sa Supreme Court? Mao na kung gingon kaganiha, killing me softly. Sa impeachment. Gihinay-hinay lagpatay sa Supreme Court para dili muulbo ang mga naa sa likod. Kay gamhanan rabaron sila kay admin. So, ang style sa Supreme Court, patyon tani og hinay-hinay. Di tani patyon sa kutsilyo og bala. Kay ngilad kaayo. Patyon tani pinaagi sa pagdukduk og bumbilya atong ipakaon sa ilaha haron hinay-hinay siya nga mamatay. Mao nay giingon nila nga laygayon. Gilaygay sa Supreme Court ang impeachment. Pinaagi sa pagdawat mga higalag motion for reconsideration despite the fact nga nag-mention na mga higalag final and executory. Wa ba sila makabantay ana? Wa ba sila makabantay? Nga gihinay-hinay sila sa Supreme Court na may final and executory. Final. Mao na gina siya, final na, executory ipatuman. Unya mo dawat pag reconsideration, and therefore ang reconsideration mga higala kung ato ang i-construe is Consuelo de Bobo na lang siya. Wala na. Tapos na yan. Ang Senate po, dili pwede makaproceed og trial. Tungod kay unsa may ilahang i-proceed nga null and void man na. Karon, ingon ang House Rule kuno sa Senate nga bisag 5 lang ka mga senador, pwede mga higala ma-revive ang impeachment nga gi-archive through motion for archive mga kaigsunan. Ang problema ron din na, usa may i-revive ninyo kanang invalid impeachment, kanang null and void nga impeachment. Usahon, wow kasabot. Di apay kurukungho mga higala nga Congressman Joel Chua, utro po ni nakabenepisyo aning duga mga kaigsuunan sa pundos gobyerno. Unsa iyang ingon? Due process para daw sa ilaha o sa taong bayan. Wala daw due process ang Supreme Court, pagkahanggaw na lang mga kaigsuunan. Wala yung sa post. Wala yun yung tawhanan ni. Wala yun ni. Nga naman. Tanawar ko ng ato may galang batakang balaod. 1987 Constitution sa ato ang Bill of Rights, Article 3. Unsa ng due process? A law that years before it condemns, proceeds inquiry, render judgment only after trial. Kinsay entitled anang due process?
Ang gireklamo o ang nagreklamo? Di ba, usa na siya sa mga katungod, mga higala sa akusado. So, ang maka-avail ng due process kadtong giakusahan nga una nimo siya husgahan, imo sa siyang paminawon. Nagaag chance nga paminawon. Mao na ang due process, pero kining kurukong ho mga higala nga congressman nga si Joel Chua na ngayong due process, kamoy nagreklamo, kamoy mga due process, sobra-sobra naman siguro na congressman. Ha? Kamo pa'y nag-file og complaint, unya kamo pa'y mga due process. Unsa na lang may akusado ana? Pagkahanggaw na lang yun mga kaigsoon. Wala yun. 70. Ha? Di yun makapasar. Bisag ordinaryong tao iyahang isgutan. Gamit-gamit pag word nga taong bayan naghihingi ng due process. Kasi due process, kamo mo'y nagreklamo. Unya kamo ra po'y mga due process. Kamo mo'y nag-initiate sa complaint. Kamo mo'y mangayog due process. Usa ba na pagkahanggaw? Di ba? Ma'am Rowena Rodriguez, Dines Sarte, Rinaldo Amto ug Marco Santiago naminaw sa ato ang programa. Salamat kayo, may buntag ninyo. Tinuod ba ng istorya ning Joel Chua mga higala nga kinahanglan daw due process para sa taong bayan? Karon taon-taon atoan ni mga higalang salsalon. Dinhi sa programang Issue sa Masa. Human lamang pipila ka mga pahinomdom. Issue sa Masa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa binabantayan nating bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kagabi ng 11:20 p.m. ay nakapasok na ng ating Philippine Area of Responsibility itong bagyo na may international name na Podul at binigyan natin ng domestic name na Goryo. So latest location... Alas 7 sa buntag. Now, atong balikan. Kani mga higalang giingon ni Joel Chua, congressman nga ingno nato mga higalag kurpo ni Tambaloslos din ha sa Kongreso. Kurpo. Kay naama na sila din ay kanang kumpanya. Anya na sila, anya. Anya. Nga due process. Ang due process para lang sa giakusahan. Para lang siya sa giakusahan. Way labot ang complainant. Kay ang tinor mga higala o kahulugan sa due process nga una kahikawan sa imuhang o kining gitawag nato mga higala o kahigayunan adlaw sa hukmanan aron imuhang ipabati ang gitawag nato mga higala o kanang imong side. Magpresentar kag ebidensya. Reklamo. Aron nga magreklamo. Batok sa Vice Presidente. Actually, kamo-kamo ra na. Inyo lang giname drop ang taong bayan. Para, damay-damayon ba? Damay-damayon para makakuha mga higala o simpatiya. Pero actually, ilahara na nga pagbuot, ilahara na mga higala nga kining initiation. Wala gihapon nga tawanan ni. 70 gihapon. Karon mga yung due process. O si due process, kamo may nag-una-una din nagreklamo, kahuman inyong gamito na po ng due process. Ang due process, wa mo'y labot din na para rana sa inyuhang gireklamo. Nang hinubra ba ka defensive, kining mga panuhak dagko mga higala, nang hinubra ka defensive. Halos na lang tanang balaod, ilahang gamiton, ilahang panglubagon, aron lang mga higala proteksyonan ang ilahang tagsa-tagsa ka mga interest. Di ba? Rolando Lahoy, good morning din na. Waton Arthur Ariel Suganov, si Yongyong Timbaya.
og si Edgardo Di Parroco, ang bag-ong ulitaw dinha sa barangay Alambre. Bag-ong na ulitaw gini. Grabe ning bag-ong na ulitaw. Kay maghigwaos permi. Again, may buntag dinha kang lalay, no? Sa lalay salon sa may puan. Lanog-lanog ang ato ang programa din na daghang babarong kuan dia mga sumasakay di dapita. Nihit kayong sakyan na ba diha buntag. Dapat tambayan na diag bus. Aron nga ma-accommodate na tanang mga kuan din na pasayro anang puan kay patindaghan na luoy kay nang uban mga late na lang, di ba? Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din na ma'am. Mga late sila. So dapat tan-awo na din na siguro sa City TMO. Burag kinahanglan gina din ha og bisag mga minibus, minibus o minibus. Para di na sila malate sa ilang eskwela, ubang pasayro dia trabaho, napoy uban dia malate sa ilang date. Garay ka na mo ginay ayo pag taxi na lang kung mag-date ka, pag taxi na lang ayaw na lang commute. Daghan pang makahiring anang imuhang kuan covered transaction nimo, kani bitos Juvenal Burgos og mag-date ni siyang uyab. Mag-taxi man yun ni. Ang problema, kay ang driver's taxi, ngayang sakyan, iya puling amigo. Uy! Asa man mo? Perting iskandalo, ha? Ang nasakyan, ang driver sa taxi, imuha pag yung bayaw. Garay! Napakasakit, Kuya Edith. Naminaw si Rolando Lahoy karong panahon na. Salamat. Salamat kaayo gyud sa inyong pagsalig dinhi sa programang Isyu sa Masa. Now, atong padayonon mga higala. Kanang reconsideration sa makausap pa wala na. Awa na. Dugay-dugay pa na ipagawa sa Supreme Court kanang muhulpa-hulpa na gyud mga higala. Di man na ingon anak katanga ng mga justices sa Supreme Court nga sugato nila ang emosyon mga higala. Although the law may be harsh, pero dili pod ingon anak ka harsh ang atoang mga justices sa Supreme Court nga ilahang sugaton ang political emotion sa mga Pilipino. Napo na sila mga kuyaw nag-wisdom na mga justices sa Supreme Court. Kabalo po na sila mga higala anang political psychology. Unsay mamahimong effect kung karon ako ni pagawas, ugma na ako ni pagawas, sunod simana na ako ipagawas, sunod bulan pa rin ako ipagawas, ako ning lumluman, kabalo ng mga justices. Ug unsay mamahimong epekto ni ana sa dagan sa politika sa nasod. Di man na mga bugo. Karon ilahang ingnon mga higala nga na politika ang mga justices sa Supreme Court. Ganun na politika man. O sa may nalatag man sa Supreme Court ang ilahang rason mga higala. Di ba? Joelyn Indanan, good morning din ha. Shout out po sa iyahang papa, si Joel Indanan, kay naminaw gyud. Din sa programa nato, Issues Masa. Salamat. So, usa may inyohang ikasuko anang desisyon sa Supreme Court nga justified man na di man na mo pakanaog ang Supreme Court mga higalag desisyon nga walay basyan, walay ginasite. Stricto kay Supreme Court ana, especially kung mag-mention ka og mga cases mga higala. Pareha sa gihimo ni Risa Hontiveros, nagpataka lang mga higalag mention og kaso decided by the Supreme Court. Kahuman, dili man dito inbang. Tanawa na gipagkahanggaw. Stricto kayong Supreme Court ana. Bisag mag-mention ka, labi na kanang during oral argument, pataka-pataka ka lang tog mention, nya ang nagdesisyon ang nagkasuhan na usa dito sa mga justices nga naminaw si Mua ingnon ka sa justice mga higala nga maoy kuan sa concurring opinion dili na maoy ako ang istorya ng kasuha kalang i-correct ka dayon outright ingnon ka dayon nga kung kana imuhang balaod vintage na you go back to law school. Anaon ka. No?
Pataka ka lang mention o balaod, wala na na. Oh. Na-repeal na ng balaura na. Go back to law school. Refresh. Naon ka na mga justices. O di ka magpataka-taka din na og site og balaod og kanang mga jurisprudence o nga dili ka sigurado. Labaw na sila. Kung mag-mention sila mga higala o kaso, mag-mention sila og balaod, kana tinuod yun na. Okay, sila god ang kining kuan. Final arbiter mga higala sa tanang legal issue. Unsa na ang ila ang ginasulti sa ilang mga desisyon mo nay balaod. Tungod kay mamahimo siya mga higala nga balaod ang Supreme Court decision in effect. Pero ingno nimo nga basta usaba lang na Supreme Court, wala man lay bag-o mga higalang mga ebidensya. O newly discovered evidence. Moingon ka nga basta usaba lang na Supreme Court kay wa mi ganahiya ng inyuhang desisyon ninyo. Usaba lang na. Bisag ang Supreme Court ingon na nga we are not trier of facts, we are trier of legal issues. We can be a trier of facts when it is coupled with legal issue. Or there is a pure question of law. Di ba? Imuhan na ng sugoon ng Supreme Court anang trabaho nga di man na nila trabaho. Wala gyapon ni mga tawanan ni. 70 gyapon. But despite ani mga higala. Si Tambalos-Los o nga ang presidente, misutoy sa survey mga higala sa Okta Research. Uyaw yun ning Okta. Bisa grabe ng palpax gobyerno karon. Grabing taas sa rating sa atong presidente o sa atong speaker mga higala. Unsa ka ni? Taon-taon atong balikan mga bay. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa binabantayan nating bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kagabi ng 11:20 p.m. ay nakapasok na ng ating Philippine Area of Responsibility itong bagyo na may international name na Podul at binigyan natin ng domestic name na Goryo. So latest location natin para kay Goryo kaninang alas 4 ng umaga. Nasa layo ito ng 1,305 km silangan ng extreme northern Luzon. Isa pa rin itong severe tropical storm na may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna no umaabot ng 110 km per hour at pagbugso no umaabot ng 135 km per hour. Yung movement nito ay westward or pakanluran sa bilis na 25 km per hour. So malayo pa ito sa ating bansa at wala tayong inaasahang direktang epekto sa ating panahon ngayong araw. Pero dahil pa rin sa patuloy na pag-iral ng habagat o yung southwest monsoon sa kanlurang bahagi ng Luzon, makaranas pa rin tayo ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan over the western section ng Luzon. Pero for Metro Manila at malaking bahagi pa rin ng ating bansa, asan pa rin natin itong maaliwala sa panahon ng ngayong araw, bahagya maulap hanggang sa maulap. Pero ayun nga, mas madalas po yung ating thunderstorm activity dito sa kanlurang bahagi ng Luzon area. At ito naman ang ating latest track and intensity forecast para kay Bagyong Goryo. So inaasahan natin na for the next 24 hours, makikita natin dito sa ating image na ito ay generally westward yung paggalaw ni Goryo sa mga susunod na oras. And for the remainder of the forecast period, ay mag-iiba yung paggalaw nito, magiging generally west-northwestward patungo dito sa area ng Taiwan. So mananatiling malayo ito sa ating bansa at yung landfall scenario natin dito sa northeastern coast ng Taiwan area. Pero makikita natin dito sa ating cone of probability na posible pa rin yung northward or southward shift ni Bagyong Goryo. So kahit na mananatiling malayo itong si Goryo sa ating kalupaan, kung magkaroon tayo ng significant track changes, for example, yung southward shift ng track ni Goryo, hindi natin inaalis yung posibilidad na magtaas tayo ng tropical cyclone wind signal number 1
over some portions of extreme northern Luzon. So possible portions of Batanes or Babuyan Islands area. Gayunpaman, inaasahan natin yung generally west-northwestward na paggalaw ni Goryo patungo nga dito sa northern boundary ng ating PAR. So dito sa may area ng Taiwan, inaasahan natin na posibleng lumabas rin ito ng ating Philippine Area of Responsibility sa Wednesday ng gabi or sa madaling araw ng Huwebes. So inaasahan pa rin natin na magpapatuloy itong maaliwala sa panahon sa Metro Manila at malaking bahagi pa rin ng Luzon. So generally fair weather, bahagi maulap hanggang sa maulap, sasamahan lamang yan ng mga usual afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. So mainit at maalinsangang panahon pa rin ang ating inaasahan throughout the day. Pero ayun nga, dahil sa pag-iral ng habagat, mas madalas yung thunderstorm activity over the western section of Luzon. For areas naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, magpapatuloy rin itong fair weather over these areas. So partly cloudy to cloudy skies ang ating inaasahan. Mas tataas yung chance ng thunderstorm activity pagsapit ng late afternoon to evening. Kaya patuloy pa tayong mag-monitor ng mga thunderstorm advisories na ini-issue ng ating mga local Pag-asa Regional Services Centers. At sa kalagayan naman ating karagatan sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning sa anumang baybay na ating kapuluan. At banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang ating mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, ito yung mga pag-ulan sa ating mga dagat baybayin. Asahan natin yung bahagyang pagbugso ng mahangin, kaakibat nito yung bahagyang pagtaas ng ating mga alon. At para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw, so hanggang bukas magpapatuloy itong fair weather sa malaking bahagi ng ating bansa. Generally fair weather, pero hindi nangangahulugang wala na tayong pag-ulan na mararanasan. Posible pa rin yung mga biglaan at panandaliang pag-ulan sa dakong hapon o sa gabi. Pagsapit naman ng Miyerkules, inaasahan pa rin natin yung normal na pag-iral ng habagat o yung southwest monsoon. Yung papalapit na bagyong Goryo dito sa northern boundary ng ating PAR, hindi natin inaasahan na palalakasin or ma-enhance yung pag-iral na ating habagat. So normal pa rin na pag-iral ng habagat ang ating inaasahan for the remainder of the week. So dahil sa southwest monsoon, starting on Wednesday, asahan natin yung mataas na tsansa ng mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pagkilat sa malaking bahagi ng Visayas, Palawan at dito sa western section ng Mindanao. Pagsapit naman ng Thursday to Friday, inaasahan pa rin natin magpapatuloy yung mga kaulapan at mga pag-ulan na dulot ng habagat over most of Visayas at western Mindanao. At mas rarami na rin yung mga areas na makakaranas ng mga pag-ulan. So malaking bahagi na ng southern Luzon. Asahan natin dyan yung mga pag-ulan na dulot ng habagat from Thursday to Friday. So sa mga areas ng Calabarzon, dito sa Bicol region, pati na rin itong buong Mimaropa area. At dahil nga, kung hindi natin tinatanggal yung posibilidad ng southward shift o yung southward shift ng track nitong si Bagyong Goryo, inasan pa rin natin yung tsansa ng mga kaulapan na dulot ng trough o extension na nasabing bagyo over portion of extreme northern Luzon. So itong area ng Batanes at Cagayan, kabilang na dyan ng Babuyan Islands. From Thursday to Friday, posible rin tayo makaranas dyan ng mga kaulapan at mga pag-ulan. So inulit ko po, no? So kung magkaroon man tayo ng significant changes sa track scenario, for example nga yung southward shift ni Bagyong Goryo, hindi natin inaalis yung posibilidad na mag-issue tayo ng tropical cyclone wind signal number 1 over portions of extreme northern Luzon. So patuloy tayong umantabay ng mga updates sa pinapalabas ng Pag-asa ukol kay Bagyong Goryo. Yung susunod nating tropical cyclone bulletin para sa bagyong ito ay ilalabas natin mamayang alas 11 ng umaga. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga localized advisories, yung ating mga rainfall advisories or thunderstorm advisories, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin ko sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official websites sa Pag-asa. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.
sa programang Issue sa Masa Samtang. Doon na 17 minutos ang kalabay human alas 8 sa buntag. Pasumpay ni may galang istorya may tungod sa Okta Research ba? No? Kaning Okta Research wala gyud ni kredibilidad mga igala. Katong nag-angat ang eleksyon. Grabe ni siya og survey, no? Pasok si Revilla, mo nga nasakit ron si Revilla mga higala, no? Si Bong Revilla kanang unsa tawagan niya na kanang sobrang kaguol ba? Depression. Sakit og depression. Ngano man gipasalig-saligan aning Okta Research nga pasok kayo siya sa top 10. Pagkahuman na pildi day maigala sa kining eleksyon, no? Mao gihapon si Tol Tolentino gipasaligan aning Okta Research. Pildi mga igala. Abi Binay gipasaligan aning Okta Research sa ilang survey pildi. So, kaning Okta Research wala na ni kredibilidad. Karon mao na po gigamit mga higala sa admin nga kisyo ang presidente ni Saka na kuno mga higala ni sutoy kuno ang trust o popularity rating 5%, si Tambaloslos mao gyapon 5 o 4% ang gisaka, si Inday Sara na bagsak og 9%, Chis Escudero bagsak og ang Senado bagsak mga higala. 49% na lang ang trust rating sa Senado. Sus, Ginoo ko. Kung imuha ni siyang i-draft, no? I-draft nimo siya ba? Isulat nimo. Mugawas mga higala nga iskimik. No? Kana bang hinimo-himo ba? No? Iskimik mga higala kaning ilahang survey nga gipagawas. Ni samot nga nawa na gud hinuoy kredibilidad ning Okta Research. Wa na mo tuo ba? Okay, ang duda sa mga tao, kaning Okta Research is for sale. Kinsay mo komisyon mga higala, iyahang panglubagon ug unsay gusto sa nagkomisyon, nagbayad sa ilaha nga magpa-survey. Mao na problema anang Okta Research. Karon taw-taw ha. Ato aning balikan mga higala kay kaning Okta Research muranig tambalan ug mananagna. Man lamang pipila ka mga painomdom. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa.